Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Good morning sa tanan. Live na sadta karon kay Wednesday. Mao ni si Dr. Edward Kagapi Jr. Doktor sa Kahanginan Jr. So, ang number naman sa Doktor sa Kahanginan is 0991 215-3123. Usabon lang nako 0991-215-3123. Kung kinsang nalay mag-hi diha or mangutana, pwede mo mangutana kay libre man ni. Okay? So, pasensya na to sa mga pasyente na nisayo og abot sa kong clinic. Ganina, nagihan ako. Kay nag-ano man ko, mag-radyo man ko karon Wednesday mo nang dili ko 7. Pero normally, 7 a.m. ko nagasulod sa clinic, sayo-sayo pod. Unya, mahuman nang hinuon ko og sayo pod, mga alas 12. Half day lang ko. Monday to Saturday. So, kung kinsa man tong gusto mga ibalaan, surgeon ko, kana siyang mag-opera. Doktor na magkabalo mag-opera. Okay, so, dagandagan pud kayo ning mga text nato karon. Pasalamat ko kay nag-text mo tanan. Bago na to na unya. Sa karon man gud na ni mga pangutana diri sa YouTube, mga 10 days ago na pagod ni siya. So, tubagon sa nako ni sila. So, gikan kay Sirlin Danoso may banting. Good morning, Doc. Mangutana ra ko rani. Magsakit akong kuto-kuto. Taga-adlaw dayon murag di ko kaginhawa. Unsa na siya? Nganong maglugos ko ginhawa? Salamat, Doc. Unsay pasabot ani Doc kung magsakit ang kuto-kuto dayon di ko kaginhawa. 8 months na ko ani gipamati. So kung ingana gani sakit kuto-kuto di kaginhawa, usually ang pinaka-common yun ana is kasing-kasing ang problem. Pero kung niabot siya 8 months na wala pa siya naunsa, kung kasing-kasing manggod niya ingana ang na iyang gibati, medyo kailangan na gito siya sa ospital. Pero kung nga na siya niabot sa 8 months, balik-balik lang ana. Ang pinaka-common gid ana is na siya bato sa abdo. So kung dili man siya ulcer, bato siya sa abdo. Kay kana pag ingana gani, di makakahinga na kasakit, mura man nagisumbag ni Pacquiao. So kung grabe na gid kayo. So kung ingana adto na ka sa doktor, okay? So posible ni siya sakit sa bato. So, i-replyan na ako dito sa YouTube. Okay? Napodri gikan kay Lydro Gasop 6835. Dok, unsay tambal aning kuto-kuto? Sige lag daguok. Dahil murag, gahuot, ingon ko magdigab. Please reply, Dok. Okay, magtumas na niya akong gibati. Tapos usahay buntag. Makamata ko, maglugos ginhawa, og mabugna akong tiil og kamot. Din kini akong kabuhi, mga adlawon gini siya, mutukar, tag alas 2, buntag, or 3 a.m. Pwede maguna siya GERD, sama sa batana, naay party sa imong tungol, na dili siya kay sobra gani ka loose ang yang party dito, dapit sa may connection sa agihanan sa pagkaon ug ang tungol. Esophageal gastroesophageal junction ang tawag ana niya. Ang sakit ang tawag ana GERD. So unsaon pagtanaw? Endoscopy. So endoscopy na niya, unya tanaw na siya kung naagi problema dito. Pwede siya naay hernia, na pwede pod siya naay loose ang yang gastroesophageal sphincter ang ginaingon ana. Kung nalibog mo, tanaw lang ni sa YouTube unsang pasabot ana or adto mo sa inyong doktor para ma-explain, okay? So basic GERD. So kani akong ginestorya sa inyo, gina-replyan ako ning mga YouTube diri para din ako makalimot ba. So gikan diri kay Late Group Gasop 6835. Doc, good evening. Akong ulo motokar sakit gikan alas 3 padulong alas 6. Pareha gyapon ning istoryahan ni. Mao gyapon to siya. So, nangumusta diri si Ma'am Fimi Gomez. Kamusta ma'am? Long time no here. Nagreklamo siya. Dugay lagi ni play, Doc. Dugay mo na siya basta pag-upload sa YouTube. Medyo dugay na siya. Delayed na siya mag-play.
So salamat sa imong sa imong pangamusta pod sa akong papa. Kung papa man gud karon kung kisa man tong nangwan nangutana, medyo retired na siya. Ngano medyo? Kay gusto pa man siya mo trabaho pero dili ni siya katrabaho. Unsa pasabot ana nagluya na siya kay naa siya daghang sakit. Pero makakita magyapon sa inyong mga reply or sa mga messages ninyo usahay. Labaw nag sa iyang Facebook or sa YouTube. So, kung kita ang ana, kuan lang ninyo, ha? Message lang ninyo. So, nadri gikan kay Hermly Sulapa 8616. Doc, pwede ko mo text nimo before mo na sa clinic. Unsay cell number nimo, unsay adlaw, oras nga clinic ka. So, pwede ka mo text bago ka maagi sa ko ang clinic kay usahay man gud mag-opera ko. So, kana mga surgeons na magunay sa mga operation, usahay elective, usahay emergency. So, dili gyud ta makaingon. So, kailangan nimo i-text akong secretary 0995-221-8007. Mao nang number sa akong secretary. 0995-221-8007. So, mao na siya ang number. So, gi-reply nako sa new video. So, gikuha na ako na. Tara mo sa video na ako sa YouTube. So, nadiri gikan kay Nelson Paloma. Sir, good morning again. Unsay tambal sa bughat? Naamong ko yung mga vlogger nakita na ako sa YouTube. Rexidol Forte daw ang tambal sa bughat. So, kung kinsa man tong ang Rexidol Forte is paracetamol plus caffeine. Kay unsa na siya? Mao nang pag iimno na nimo, mas labaw pa na siya sa kape. Mao nang usahay ang ubang tao mag-tremors, mag-palpitation, o naapoy uban, ma-addict. Kaya mo siya, caffeine, maka-addict mo ng caffeine. Mao nang usahay ang tao magluya pag dili makainom og kape. What if, kung sige ni mo nag-imnon every 4 hours, kay Rexidol Forte man daw, makaayo mo daw nagbughat. So, ang gawas ana, pwede ka mag-tremors, mag-palpitation. Ang worst, pwede ka mag-caffeine withdrawal. So, unsa man problema na sa caffeine withdrawal, sakit ulo, malipong, o usahay, magsuka. So, as always, ginaingon diri sa doktor sa kahanginan, ayaw ginhog patakag inom. Labaw na, dili mo kabalo unsa to inyong ginainom. Ginapaminaw lang ninyo dito sa inyong kapitbahay or dito sa inyong dili sa doktor pero murag doktor. So, kanay nga na, bantay lang ninyo. Tara, labaw na yung Rexidol Forte. Dagan kayo nag-inuman eh. Wapo magirang style, utang lag caffeine ang paracetamol, siga gilang ang pasyente ana, siga gid. Walang yang kakapoy. Pero kanang for overdosage of caffeine, magano man na, mo balik man na patanawa after mga siguro after 8 hours. Magluya mo balik kay caffeine man na siya. Okay? So napay gikan kay Ray Armada 1306. Doc, akong bata kay sige malipong labi na kung dili madayon mukaon kabuyon ko ang bata niya. So kabuyon niyang bata. So diretso na siya sa pediatrics, ha? So natubag nako sa bagong video. Salamat Ray Mada. Dok, gana magpa-check up kaso layo amoa Surigao. Unsa buhaton para makahana asad kadapit sa Davao? Kung taga Surigao mo, unya ang problema sa imong bata kay medyo malipong na siya, di na siya kakaon og tarong. Ay alam mo kadtog Davao layo po dani. Pinakaduolin yung doktor. Pero sa tanaw niyo madala pa or kanang medyo kakaon pa siya. Ang ginako sa inyo, adto gyud mo sa
pediatrics kung pedya siya. Pero kung gusto gininyo mato sa doktor sa kahanginan, pwede man pod. Pero dili na mo na specialty. Kabalo mi, pero dili na mo specialty. Okay? So, word of caution lang. Okay? So, salamat sa inyong pagsuporta. So, mo na, salamat sa katong naga-message sa YouTube. So, karon tara na to ning mga naga-text diri bi. Medyo dagan-dagan na gid siya. So, proceed sa sa atoang programa karon. Ang atoang topic is dengue. So, mo na siyang pinaka-common gid karon, naglaroy na, nagdaghan na kayong dengue diri sa akong pagkabalan kay si Rajiv Kagape nasa dito sa Tagum karon. Nag-internship siya kung gusto niyo siya makita dito. Adto mo dito sa DRMC. Pangita mo dito intern ang tawag, ang pangalan niya Rajiv Kagape, tangkad pud na siya, unya tisoy. Dili pareha nako. Ako kay namang ko'y lahing dili tisoy. So, ang atong na unsa maning dengue. So, ang dengue, kung gusto niyo mabalaan, virus na siya. Virus. So, ang kanang virusa na siya, dependent na siya sa lamok para mukalat. Ang life cycle niya, gikan siya sa lamok, muadto siya dito sa tao. Mudaghan siya sa tao. Unya ang lamok, mupaak sa tao, magtuyok-tuyok ang dengue dito sa sulod sa lamok. Unya antod sa mupaak na sa dang lamok sa tao. So, balik-balik lang siya. So, ngano siya delikado? Delikado siya kay unlike other viruses na murag katong sipon lang or ubo lang na virus or tonsillitis na virus or sore eyes na virus. Dili siya makakos ang dengue og shock. Sa man ang shock? I-explain ako ng shock pero appeal na siya dito sa makamatay. Okay? So, ngano delikado siya kay dili man siya appeal man siya dito sa mga kakusgan sa mga dili po di nga nakakusgan sa Ebola pero SARS, pareha na siya. Mga virus na siya ba? Okay, so kung asa ka ng dengue, pareha sa mga virus manggod kung kinsa man tong nangutana unsa ng virus, protein lang na siya. Dili gina siya living tissue. Pero ang kanang kasing protein na siya programa na para maghimo siya og sarili niyang copies. So, di ba, kuan kayo kanang medyo deep kayo ang storya. Pero kung nagtanaw mo og Matrix, the Matrix na movie, ang katong kalaban niya, di ba, katong tao kay nakalaban niya naka-shades pod na medyo upawon. Di ba si Keanu Reeves man tong bida, niya na siya kalaban na dili tao, virus to siya. Virus siya na computer, pero ang yang niliyukan, mura siya virus na kaning dengue virus. So, inga na siya. Okay? Dili na siya buhi. Pero na siya'y capabilities na makadaot kay ngano ang iyang way of replicating is through cells sa tao. Okay? So, dito siya mo sa ato ang DNA dapit. Dito siya mo replicate. Dito siya mo daghan. Okay? So, medyo kung deep na kayo, ay mo balaka na. Hindi man ninyo kailangan may balaan. Basta may balaan lang ninyo na ang dengue, delikado. Okay? So, unsa pagkabalo na naay dengue. Ang dengue, mapareha maguna siya sa mga sa atong mga mag-fever ganita, kanang ato ang hilanat, murag normal atong sipon ba, or natay hilanat or infection. Sa lawas mo nang mag-fever ta, maghilanat, magsakit ang kasukasuhan, di ba generalize kayo, di ba ingana po ang kuan sa uban sakit. Naapoy uban maglipong. Naapoy uban magsuka-suka. Naapoy uban
na manggawas ang rashes. Mao na siyang ginatawag namo na Herman's rash. Unsang tawag na niya na rash? Unsang itsura na niya na rash? Mura siya papel liliha. Unya, makitaan na ninyo pag dito na dapit sa may padulungay na siya dito sa may hapit na sa man, manggawas na ng rashes na. So pag ingana gani, dili tanan ha, dili tanan. Pag ingana gani, dengue na siya. Dili tanan mo gawas ng rash siya. So mao nang pag nanay bantay gininyo ang kung namoy hilanat, bantay gininyo inyong anak or inyong sarili kung nagsunggo mo, nag-bleeding inyong gums, nagsakit ang tiyan, or naa siya kauban na sakit ang joint pains with fever plus diarrhea. Okay, so tanaw na ninyo. Generalize gid na yung symptoms. Dili gid na siya maingon din mo na specific for dengue. Makaingon ng sarili ninyo na dengue ni dili mabala na siya. Kay virus mangyapon na siya. So, unsaon pagkabalong nga naay dengue? So, ang pinaka-effective way of knowing na naay dengue is magpa hematocrit o platelet. Unsa man na siya? Blood test na siya. So, unsaon pagkabalo? Kay mong baba, mo taas ang hematocrit, magbaba ang platelet. Less than 100. So, kanusa na siya magawas? Mao na siyang time na mawala ang inyong fever, mawala inyong hilanat, dito mo baba inyong platelet. Mao nang ang mga tao, kumpiyansa kayo, wala na ning hilanat. Nya, kalitlag, tingala siya, nagadugo na yung ipon, nagadugo na yung ilong, nagasakit na yung tiyan, naiuban, mag-shock na, magbaba ng BP, magluya na, unay uban makoma, simba ko palayo. Pag ingana day, dengue day siya, wala siya kabalo. Unsang pagkabalo na kanusa dapat dalon sa ospital? Pag ang fever ninyo dugay na wala, unya naa siya kauban pastang sakita sa mga kasukasuhan. Naa siya kauban katong giingon ako ganina. Nagdugo ang gums, naay sunggo, nagsakit ang tiyan, or naay rashes ning gawas. Daghan rashes. Dala dahi mo sa ospital. Kaya dito mag-blood test. Okay? So, mao na itong iyon ako na blood test, hematocrit o platelet. Dili siya specific na CBC. Kaya ang CBC, tanan naman na. Appeal na siya dito ang hematocrit o platelet. So, kung gusto ninyo kay sahon lang, CBC, para makita po kung infection ba gyud siya or virus lang siya. So, habang wala sa ospital, unsa dapat bantayan og buhaton. So, giingon na ko sa inyo unsa to mga bantayan. Ang buhaton ninyo is painomon siya og daghan tubig. Mao na siya ang katong giingon ni nato na katong gidainom nila na sagbot. Kalimot ninon ko sa pangalan. So, pasensya na unsa tong pangalan sa sagbota toy. Pero ginainom, di ba, ginasagol to siya, ginakulo, ginasagol sa tubig. Pagsagol nimo sa tubig ato, wala ka kabalo na ginainom din nimo ang daghan tubig. So, in the first place, ang daghan tubig pag nakay sakit na dengue, daghan gyud tubig imim nun. So, katong ato maka tabang gitong kulo ninyo tong sagbot plus na daghan tubig. So, maka-help gyud siya. So, pwede na to mayon na epektibo man siguro to siya, pero wala pa tay necessary research about it. So, wala pa siya nag-research gyud siya na dugay kayo or wala gyud nag-attempt og research na ambot lang ngano. Okay, so na siguro pero wala niya gi-publish. So, kung pag-inga na gani, akong giingon sa inyo, dagan din mo sa hospital ha, kay pagka yung nanay simptomas o nanay mo gibati na ingadto, pwede man guna siya na mo babagid kalit, babagsak ang imuhang platelet. Pasabot ana kung naay mga nagdugo dito sa lawas nimo, dili na siya mag-stop.
kay platelet man ang nagastop ana. So babaon na nimo. Pagbaba sa platelet sa dengue, dito na. Dili na siya mo kay mag-rupture man ang mga blood vessel pod. Okay? So Sir Jules, unsa kinang ginainom na sagbot sa dengue? Tawa-tawa. Oh, kana. Tawa-tawa. Salamat. So kato siya, wala pa to siya studies pero tungod sa gibukal nimo ang tubig sa tawa-tawa o nya gibutang nimo sa 1 ka litro, gipainom sa pasyente, nisilbi siyang 1 ka litro ang giinom na tubig sa pasyente. So, in other words, ang tubig mismo ang makatabang. Okay, so, pila ka adlaw before maayo ang na-dengue. So, usually, manggod, kung napaakan mo sa lamok, 4 to 10 days na siya, dili pa ka magbati og fever. Mao na siyang ginaingon na incubation phase. So, kanang incubation phase, for example, ang imuhang nakay dengue din mo na sa inyong balay. Sure gid ka na dengue to siya kay na adto man sa ospital. Karon, ipakan po kag lamok, nagikan sa iyang lamok. Wala ko kabalo yun sa nimo pagkabalo, pero basig nakitaan lang nimo nya ipaakod nimo. Mo expect kag 4 to 10 days bago mo gawas tong fever. Okay, so kung nigawas sa tong hilanat, ang kuan gyud ana ang self-limiting phase na niya, self-limiting man ang dengue ha, kung dili siya shock, dengue shock syndrome, self-limiting man na siya. So, kung pasabot sa self-limiting, mawala siya iya. So, maabot siya 7 days. So, 4 to 10 days incubation period plus 7 days. So, yan na kadugay ang iyang maayo ang isa ka tao. So, mga 2 weeks or more. So, pag ingana, mo nang sa hospital, pag ma-admit ka, niya, gitanaw yung platelet, nagasaka na, pauliw na ka, kay alangan na dito ka sa hospital og 7 days. No, na okay naman unta ka. So, matakdan, pahinuon ka dito sa mga uban sakit. So, mo tong atong kwan sa dengue, si Manong Guard, na siya gihatag ni newspaper. So, kung nakadungog to. So, pag na-dengue na, mubalik pa bagyapon. Pag na-dengue na ka, unya, napaakan ka sa lamok na na-dengue, mas higher ang imong risk for dengue shock syndrome. Okay? So, kisa tong naminaw, pag na-dengue na ka dati, unya, napaakan ka og lamok, na dengue, mas higher ang risk na nakay dengue shock syndrome. Sa pasabutan na, mao na to siya, magdugo, tanan ang lawas, magbabagsak imong BP, makoma ka, mao nang dengue shock syndrome, mag-organ failure. So kano sa nimo pagkabalo, ang doktor na lang makabaluhan na. Okay, so mao nang dalhon nimo sa ospital pag na siya sunggo, na siya dugo, o nagsakit ang tiyan. Or, nga na. So, diretso na ka. So, asa na ta? So, pag mabalik bagyapon, so, mabalik yun siya. Dako kayong chance. Okay? So, nabay vaccine sa dengue or anti-dengue. So, katong mga bata na naapekto sa dengue, na serotype 1, effective sa iya atong dengvax siya. Unsa man ang dengvax siya? Vaksina siya, specific for serotypes 1 and 2. Pero, mas effective sa serotype 1. Naman ay upat ka serotype sa dengue. Okay? Kung unsa to, dili na importante sa inyo para may balaan ninyo na, Dok, madala mo sa hospital kalit. Dok, serotype 1 manggugo. Tingala, ginang doktor sa inyo. Yun sa inyo, kabalo. I-test mo na siya. Pero, ang gusto lang ako may balaan ninyo, ang serotype 1, is yung mild na siya na dengue. Ang serotype 2, mao na siya ang nagakos sa dengue shock syndrome. So, in other words, katong dengvax siya, para to sa serotype 1. Okay? So, 80% effective siya sa serotype 1. So, kung sa pasabot effective, mahigo gyapon ka sa dengue, pero dili ka moabot dito sa dengue shock syndrome. So, mana ka, ay, nga na din na siya.
mabaksinan ka, pero maigog yapon kag dengue. Okay? Igog yapon kag dengue. Pero lang, dili lang ka moabot dito 80% sa dengue shock syndrome. So, kung kanusa mo magpapaksin, zero. Siguro mga months to 10 years old children, mag-vaccine mo, dengue vaccine. Sa adults, manggod, currently study pa na siya, on study. Kay, di ba, kisa man itong nakadungog atong dengue vaccine, di ba, daghan man itong mga controversies. Di ba, itong una, isang year to siya. Daghan kayo, kay na-injection ng DOH, kanya wala kabalo ang public na ongoing pang research. Okay? Ongoing pang research ani, tarawa. Imagine. Nasa si Dr. Kagapi, magyaw-yaw na sa ni. Imagine. Ang dengue vaccine, ano sa mo nakadoga ni? 2,000 plus. Bago lang, 2,000 plus. Kanya, pila na siya ka-years. Pila na siya ka-years kisadihan. Di ba? More than 10 years. Kanya, still on research gihapon siya. What if kung nainom ka tong herbal na wala research? Kato, delikado to. Okay? So, mo na akong ginaingon sa inyo, mga kauban sa kahanginan, na bantay na inyong ipang-inom. Dili gina siya, ang pag-ingon nila research, tanawon po na nimo kung biased research na siya. Kung saan biased research? Tanawon ninyo kinsa nag-research. Kung ila rin gyapong company ang research, sila lang. Hindi, pwede na niya ingno na agwapo gini siya, makaayo ni siya. Ay na, mo na siya, mo nang mutanaw og research ang doktor, na siya criteria for a good research. Okay? Na siya about 10 steps. Pero di na ako ingnon ang steps sa inyo, kay di mo po ko teacher good. Di na ako na memorize. Pero isa diya ka step is tanawon nimo ang iyang hypothesis, tanawon po niya yung kind of studies kung double blind ba siya. Okay? So, kung karon mag-break sa ta, kung kinsa man tong gusto mag-text, pag-text lang mo sa numbers na 0991-215-3123. 0991-215-3123. Kung kinsa mo na may pangutana, ang topic na to about dengue. Mo ni si Dr. Kagape, doktor sa kahanginan. May buntag siya tanan, balik ta sa atong programa. Mo ni si Dr. Kagape Jr., doktor sa kahanginan Jr. So, atong number is 0991-215-3123. Sabon lang nako, 0991-215-3123. Kung isa tong mga gusto mag-text or magpa-hi lang, pwede pod. So, ang clinic nako is nasa UM Multitest. Kung isa tong nangutana, nasa Suite 21 UM Multitest, Bangoy Street, Davao City. Ang dates, clinic schedule nako is Monday to Saturday. Nako is Saturday, kay daghan ko gusto paliton. So, 7 to 12 noon. So, daghan ipangbuhi ba? Gipangbuhi. Okay? So, ang atong topic mong ganina is dengue. So, nalang ko'y segue na kung kinsa tong na-areas tagom, pwede mo mato diya sa DRMC. Kung ita-area si na-intern diya, na nakaputi man na sila, niya naka-vest, Dr. Kagapi Rajib. Nadya ako ang igsoon, co-host na ako niya diri sa Radyo Okay. Nag-break lang siya 1 year kay nag-internship man siya dito sa DRMC. So, kung kinsang ganing makita sa yari ito niya magpa-picture, libre mo o clinic sa kuha. So, pakita lang ninyo tong picture ninyo sa, nag-picture mo ni Rajiv Kagapi. Niya, libre mo matos clinic diri sa Davao City, ha? So, pakita lang ninyo, lisod na siya pangitaon, pero na sa DRMC, everyday na siya. Okay? So, sa karon na siya sa rotation na ENT. So, kung itsa man tong gusto magpalibre sa consult sa kuha, ito lang mo dito sa DRMC. Magpa-picture mo kay Dr. Rajiv Kagapi. Kanya, dalon yung picture dito sa akong clinic. Pakita lang mo sa kuha, malipay na ko. Kanya, libriho na tamo dito sa Siguro lang niya si Rajiv Kagapi to siya. Kaya ba si Deg, ako si Rajiv Kagapi niya. Di dito mao. So, talalan ninyo ang YouTube kung sa yung naong na niya. Tisoy na siya, kahit na ako na siya, medyo
Naana siya sa 5'10". Basta, naay buhok. Ako walay buhok eh. So, layo ra gyud kay mignaong. Okay, so balik ta sa atong dengue. Unsaon paglikay sa dengue? So, saan to paglikay? Number 1, ang the way na ang lamok mamaak, pinaka-highest rate nila mamaak kay Aedes aegypti man na siya. Klaseng lamok, daghan man ang klaseng lamok gud. Di nato ingno ng mga species kay 3,000 types na siya eh. Pero ang type na makadengue is katong Aedes aegypti. Unya, mamaak na siya sa dusk and dawn. Sa pasabot ana, kanang pasakay pa ang sunlight, ang sun, o bag-o lang ni baba ang sun. So, dusk and dawn na siya. Mao nang tawag ana. Mao na siyang highest rate. Kanang medyo dulong-dulong baba, pero nagawi ilaw. Highest rate na sila sa mosquito bites na Aedes aegypti. Pero lang, know that every day, every hour, na makapaak man ang lamok, Sama, hindi mo na sabihin na naman say, purasan ba sa iyang sarili na, alas 6 pa man day, so pwede pa ko paak. So, dili na siya na, so paglikaya na, likaya ni mong lamok, so dili ka siyempre mag-off lotion ka, or dili ko nag-ano sa cold creams ang tawag niya. Pwede po ka kadamugos ang bata, butanin nyo off lotion, butanin nyo screen inyong balay, langhap mo katol, pwede po. Joke lang, pero ang katol i-on ninyo. Pwede po magmoskitiro. So, ang kanang lamuka manggod na, ganahan sila mag-breed dito sa tubig na limpyo, na stagnant. Kanang, kanang nalang diya sa may gikan sa ulan tubig niya, nagpundo dito sa garapon ninyo, na limtan ninyo butas gawas. Ganahan na siya ingana. Limpyo, dili siya hugaw ba, dili siya itom. Puti na sudlanan, unya, dili mulihok na tubig. So, mo na siya ang paborito. So, kung namoy nga na sa mga balay niya, dagan mo kitag pito-pito diya, ilabay ninyo to. Okay? So, mo na siyang number 1 way para dili mo saka ang dengue. Nagsaka mo ng dengue kasi matag ulan, di ba? So, imagine, sige ulan, hindi, managhan kitong dengue, unya, kung kinsa man tong wala kabalo, ang babae lang na lamok ang mamaak. Okay? So, tingala ka mamaak ang babae. Kay siya man, ang kailangan man niya ang blood sa tao para mangitlog. Ang lalaki manggod, ang nila dito sa plants. Dito na sila sa mga plants. Mao na makita kag lamok dito sa plants, mga lalaki na siya. Dito sila suyop dito sa plant na to, dito sila mabuhi. Pero kaning babae lang kay since kailangan niya og blood meal. Mao na siya ang unsa niya ang source of protein niya para sa iyang mga eggs, para mag-lay siya og eggs. Karon, kung makaingon kag hinay mo lupad ang lamok, you're wrong because 1 kilometer ang iyang area na iyang luparon within a day. Tingala mo, nga na gid kalayo. So, mo na usong dengue karon kay sige mag-ulan-ulan. Okay, so ato na ta sa mga pangutana diri sa mga text. So, another question para sa kong asawa. Na psychiatrist. So, 09 from agikan kay 1509. Ask lang ko sa clinic sa imong asawa nga psychiatrist ug pila pod bayad check-up kay akong anak na ay behavioral disorder, grabe ka badlungon. 10 years old iyang edad, lalaki. So, nala ko'y good news sa inyo karon na karon man god ongoing man god iyang fellowship sa Child and Behavior Psychiatry. So, kaning child psychiatry man god, mao na siyang nag-specialize sa mga bata na ay behavioral disorder. So, libre na siya dito sa may
IPBM. Okay, Institute of Psychiatry and Behavioral Management. So, asa na dapit? Dito na dapit sa daplin sa Chinese School, daplin sa Quezano Mall, Davao City. So, narito'y area para sa bata na child na libre. Kay government man na siya. Okay, kung kinsang gusto mag-avail, adto lang mo dito. Diha na siya dapit sa may bahada kung dili mo katuod, kung wala mo katuod. Dapit na siya padulong sa Ateneo College. Bahada na siya na area. Straight lang na. Quezano Mall, Chinese School. Before mo ato mo Ateneo, na siya daplin diya dapit sa Chinese School. So makita na ninyo kay ang iyang walls daghan og painting na mga bata. So ato lang mo dito, diretso lang mo, wala na appointment na siya kay linya lang na first come first serve sa kadaghan og pasyente. Sa karon man god 2 years ang fellowship ni akong asawa, mao nang dili siya nag private clinic. Dito siya dapit sa IPBM ang tawag. Okay, so kung kinsa tong interested or naay problem sa inyong mga bata, labaw naay mga ADHD or naay mga autism na di ninyo makontrol or wala pa ninyo napakita sa mga expert, psychiatrist sa para bata kay ang ilahang kaning mga god kaning mga psychiatrist sa bata na private up to 3 months ang ilahang ilahang linya. So 3 months pa, naiuban ganin dia 1 year. So grabe ka taas gyud. So mo to nag-open ang government diri sa Davao og free. Free siya na sa child psychiatry. Ma-avail mo miski dili mo taga Davao, basta mo adto lang mo dito. Ang inyo lang agwantahon lang ninyo ang linya kay taas kayo ang linya. Okay, so kung love ninyo yung bata, adto na lang mo dito kung wala gin mo kabayad sa private. So, usabon ako na nasa sa IPBM, Institute of Psychiatric and Behavioral Management, na nadapit dito sa Bahada. Part gyapon niya sa SPMC, pero dili na siya dito duol sa SPMC. Dili na siya dito sa may Kabagyo dapit, dili dapit. Dito na siya dapit sa may Bahada, dito dapit sa may Quezano Mall. Ambot sa pangalan ng pero daplin na siya sa Chinatown. Okay, so dito sa may Chinese School, elementary Chinese, Davao Chinese Elementary School, daplin na IPBM. So dito ninyo dalon yung bata. Okay? So medyo nandugay ko dito Pero sige lang. Continue na to atong mga nag-text diri. Gikan from 7255. Dok, sige sakit ang likod diri banda sa may hawak ug lubot sa kaliwa. Unya, unsa may bukog banda, unsa ni Dok? Usually manggod kung wala ka nadakdak, wala ka nahulog, nalagyo kayo ang kalayo, UTI na siya. Di lang nimo may balaan. Pero kung nadakdak ka, naa siya posibilidad na imong coccyx na part sa imong bone, sa imong spine, na fracture or nag-compression fracture. So, kaya nga na gani, kailangan siya x-ray. Kung persistent na gani yung sakit, pa-opera na siya. Pero kung UTI lang, pwede na siya manggod bato. Gikan sa kidneys, inaawag ditong bato, magsakit yun na yung diri sa kilid or sa likod. So, unsaon pagkabalo? Ultrasound. Okay, magpa-ultrasound mo. Unya, dili lang ka mo mabasa sa ultrasound, napakita sa inyong doktor. Okay? So, ang sunod ani, number na text, 1339. Dok, kung doon ay sakit sa kasing-kasing, dili ba dapat mo inumog daghang tubig? Pila ka selective tumaron, usa ka adlaw, o pila ka adlaw. Kung sakit imong kasing-kasing, kung heart congestion ang problem, dili ka dapat mo inumog tubig. Pero kung dili congestive heart failure yung problem, pwede ka mo inumog tubig, pero moderate lang. Kung saan mo pagkabalo na congestive heart failure yung problem, mabala na nimo kay nana kay manas ang isa maglisod na ginhawa. Pero kung nagsakit imong kasing-kasing gyud, dili na angay
na mag-self-medicate ka, dito na kas doktor kay sama nimo makulaps ka diya be, CPR nimo sarili nimo. So dili gyud. Kabalo break CPR ang imong mga kauban sa balay. Edi pati na sila tanan magkaranta, magdagandagan, magsagit-sagit. Wa na kabalo unsang number sa 911 kung sa Davao man. So kung sa matong kabalo, ang number sa 911 is 911. Mo na siya. So na ako na ko tawag og 911. Kay lagduol balik. Unsa kay number sa 911? Mo lang 911 na kay mo lang number sa 911. Okay? So di na minuha nga tinuod to. Nagnungutan na gid sa ko unsang number sa 911. Okay. So pila ka Celecoxib tumaron sa usa ka adlaw o pila pod ka adlaw. Celecoxib is pain reliever lang na siya. Unya dako kayong posibilidad kung more than 5 days na nimo siya straight imnon. Mabuslot na imong tinai. Labaw na ni tungol, makakos na siya ulcer. Mao na siyang ginagamit na siya sa operating room or sa mga gikan sa opera kay high dose na siya. Unya sikag inom ana, maoperahan gyud kag otro or maoperahan gyud kag panibagong opera. Ikaw, sa ikag inom ana, basta magsakit gani ang dughan, adto day doktor, ay na sige inuman ng Celecoxib kisa nang hatag sa imong ana. Sakit sa dughan, tagag Celecoxib. Good. Ambot lang kung basta, ayaw ma'am, ayaw sir, ha? So, akong ginayon sa inyo, ayaw gyud mo self-medicate. Pag sakit sa dughan, delikado na siya. So, gikan, na-texter gikan kay 5903. Good morning, Doc. Pwede ba ta mo inom og Dulcolax? Laktawan lang og isa ka adlaw kay kaduha man gud nakabawas sulod sa isa ka semana. Musakit na lang gud akong tiyan kay makainom ko, makabawas jud ko. Salamat. So naay rason ngano dili ka kabawas. Kanang rason na daghan kayo. Isa na diha basig na ibuko lang imong tinai. So og pwede pod na nakay stroke, na stroke ka. Or pwede pod baba kay mong potassium. Kana siya katong baba kay potassium, magsamot na siya baba kung magsige kag inom og Dulcolax. Mao na siyang ginaingon namo og laxative abuse. So, kung kinsa naghatag sa inyo og Dulcolax, very good. Ay ninyo iano na siya kay dili na siya maintenance, ha? Kay laxative abuse ang tawag na mo ana in taon. Ang laxative abuse pasabot ana mura kag nagdiarrhea. Babaon na imuang sodium ug imong potassium sa lawas. So medyo dili na masamot ang imong problema. Masamot kag constipated. Kay maluya man imong tinai pud ana, ha? So ayaw mo abuse ana. Nadre texter gikan kay 9309, 69 years old, babae. Doc, unsay tambal sa taas na UTI? Ang pinaka tambal gid ana is fluoroquinolones. Pag complicated, pag dili complicated, second gen cephalosporin. So ngano giingon ako ang type of tambal kay di ko ganahan na mamalit mo dito sa pharmacy na specific ang tambal ako ingnon sa inyo, kay bagsig mag-self-medicate mo, kulangon ang number sa inyong tambal, unya mag-resistant na mo dito. Usa pasabot sa resistance. Dili na mo talab ang tambal kadugayan. Pag dili na siya matalab, ang hulog ana madaot ang kidneys. Okay? So bantayin na ninyo, ha? So, ang tambal sa UTI kay second gen cephalosporin, pwede po siya quinolones, fluoroquinolones, kung complicated UTI. Okay, so, ato sa doktor ma'am, kung sakit kit kayo. So, narito sa kikan diri kay 4293, 70 years old, na ay chronic sinusitis. Di makabaho, sulod sa 15 katuig na. Dugayan na diyan ni ma'am eh. Unsay pang spray ini Dok? Salamat, God bless. Ang kuana ni, ang pinaka ginaspray ani is saline solution, nasal spray, mao na siya mga Sinopret, mga saline solution ba.
Karon, kung dugay na kay kadili kabaho, pasabot ani chronic sinusitis na ni naa ka sa sulod polyp. Naay polyp diya sa sulod, di lang nimo makitaan, pero naa na diya sa sulod. Mao na siya ang nitubo sa imuhang ilong kay nagsige nagbalik-balik ang imong sinusitis. Karon, walay tambal ana sa naay nasal polyp. Operahan na siya, tanggalon na siya, birahon na siya diri sa ilong, dapit. Ang problema mo gudaan ng birahon na siya, unya dili doktor ang ligbira, magdugo na siya, dugay kay magundang hantod sa mga katulon na kaog dugo. Mao na siya kadelikado ana pag diyalan sa klinik. Mao na siyang sa operating room na siya. Nasal polyp ang tawag ana niya. Unya di na siya madala og nasal spray na saline solution. Mao na to siyang epinephrine og saline solution. Mao na siyang adto mo og ENT, ang espesyalista sa nasal polyp, sa chronic sinusitis. So, angay ma'am, na moadto ka sa imuhang ENT. Okay? Kay, para makabaho pod ka, kay wala man gana mo kaon kung di ka kabaho. Okay? Tama ko no? Kung magsikag yango diya, tama gid ko. Kay pag ang kaon na to, depende na sa ato ang pangamoy. Mo nang pag natay sipon, tingala kag wa kay gana mo kaon. Labaw nag kanay mga tigulangon na, nanay sinusitis, sipunon na, wa na gana mo kaon og samot. Kaya wa naman siya panghinamaw, pangbaho, pakabaho. Okay? So, adto sa ENT, ma'am. Nadire gikan kay 7617, gikan kay 75 years old female from Digos. Good morning sa mga taga Digos diya na minaw sa doktor sa kanginan. Ang iyang pangutana, Dok, nakainom ko og vitamin D3 Life Extension Herbal. Okay lang ba na? Gutang gini mong Life Extension. Okay, so free advertisement. Okay, so vitamin D3 para na siya para mag-increase ang calcium o phosphorus sa imong lawas. Unsa man na siya? Mao na siya ang ato ang vitamins and minerals sa ato ang lawas na maka-increase og calcium gikan sa bone. So unsa pasabot ani? Pasabot ani pag sobraan na nimo sobra 100 micrograms or 4,000 international units, mo abot na siya makabuhat ka og bato sa kidneys. Number 1, mag-cause siya daghan fractures or osteoporosis. Number 2, magsuka-suka ka, malipong, o maka-constipation. So, angay na kung mag-inom ka ni tambal, isa ka tabletas once a day kung gusto yun nimo. Kung wala kay problema sa imuhang bukog or wala kay osteoporosis, pwede na nimo makuha dito sa mga pagkaon lang, sa itong mga prutas. Okay? Kung asang prutas na vitamin D, daghan na siya. Labaw nag-yellow foods. Pero ang pinakagkuan yun ana is katong mga yellow na foods, prutas, fruits and vegetables. Nana siya. Pag more than 100 micrograms, makakos na siya bato sa kidney. Tingala kag imnon ba so bantawa na tag 2 ka tabletas 3 times a day. So kamo lang pag naay bato sa kidney, kabalo na mo sa gikan. Diya sa inyong ipang-inom ng vitamin D3. Okay, salamat ma'am sa pag-text. Unya unta wa ka nalain kay gipagkasab-an ta ka. Wala ba ta kay kasab-an, nag-ingon lang ko sa imo, nainga ng epekto. Okay? So, salamat sa pag-text ma'am. Number diri gikan kay 8787. Suking taga Paminaw, Dante from Atina. Di na ko ingnon ang imong apelyido, sir, kay basig na lang kay kalit og texter nimo. Unya scammer, pangitaon yung pangalan. 58 years old. Salamat sa Sir Dante. Taga Paminaw, taga Matina. Ask lang ko, Dok, paggabi 5 times mangi, labi nagbugnaw sama kong aircon.
pero kung adlaw dili man pirmi mangihi. Blood sugar is 5.9. Unsa ni na simptomas, Dok? Number 1, imong blood sugar 5.9, very good na siya, ha? For a 50 years old, 58 years old, congrats, sir. Controlled ang imong sugar, very good. Pero kung 5 times ka mangihi sa gabi, aircon man or modili, pwede na prostate ang problem. Nidako imong prostate. Gikan na siya sa dili dapit sa atong prostata dapit sa may ihanan sa ihi, pantog. Hantod sa imong between sa pantog og sa imong kinatawo, nani sa tunga. Diya dapit ang prostate. Pag mudako na siya, walay reason nga mudako, mukait lasig dako. Wala kay pagkaon nakakos ana. Basta lalaki mudako lang gid siya. Ha, dili makakos ang smoking, dili makakos ang drinking. Wala gid siya nakit-an na connection. So mudako lang gid sa iya, mog inom og tambal para mo gamay pang paggamay siya, pero kung after 6 months igid siya mo gamay, di igid siya mo alibyo sa simptomas, operation na siya. Okay, sir? Ang maayo moadto mo dito sa clinic kung gusto mo sa kuang clinic. Kung di mo ganahan sa clinic, okay lang pod. Adto mo sa urology. Ha, urosurgery. Sa expert na sila diya sa kinataw lalaki. So pwede po babae, pero gayon din naman guna. So, lalaki ang ilang expert mo, nang wala ko nag-euro kay di kay ko ganahan mong tanaw kinatao na lalaki. Kay di lang ko comfortably. Okay, so, sir, ang kunin mo ana, basic prostate. Salamat sa pag-text, Sir Dante. Okay, gikan diri kay 4966, 84 years old, lalaki from Turil. Ang problema, hindi makatayo matagal kasi masakit ang right foot. From thigh hanggang sa right foot. Ano po dapat gagawin? Binigyan po ako ng pregabalin, 75 mg. Wala pa rin nangyari. Take din ng celecoxib. Masakit pa rin. Number 1, sir, pwede mangguna siya neuropathic pain secondary to diabetes mellitus. Pwede na siya. Nagasugod na, kamatay ang imuhang ugat dito dapit sa tiil. Kay tungod sa imong dili control ang diabetes. Kung walay control ana, kung wala kay diabetes, walay problema, dili na siya mao. Pero kung naki diabetes, i-control ang diabetes, ha? Try. Second problem, pwede na siya dito sa imong spine dapit, naipit dito, labaw na dapit sa lumbosacral spine. Diyan na siya sa imong likod dapit na spine. Kung nadakdak ka dati o namali lang ka og bend forward o namali ka og karga og bugat, makakos na siya og sakit diri sa imuhang right thigh hanggang sa foot. Isa na siya sa iyang simptomas. Pa-check na ninyo, pa-x-ray na ninyo, ha. Pwede na ninyo i-MRI, pwede po na ninyo i-x-ray. Pero ang pinaka-best, moadto mo sa orthopedic surgeon. Pero kung di mo kasulod sa orthopedic surgeon, adto mo sa surgeon. Kabalo ang surgeon na. Labaw ako. Kabalo pod ko ana. Okay, so adto lang mo sa clinic. So, salamat sir from Turil. May buntag sa inyo diha, taga Turil. Nadere, gikan sa kay 0796, 54 years old, lalaki. Pila day ang normal range sa creatinine, Doc? Ang normal range na niya, sir, is not more than 100. Okay? So, pag more than 100 na siya, pwede ka dehydrated or pwede ka nagasaka ng imuhang kidney problem. Secondary to probably na siya'y saka imong high blood or dili siya control ang diabetes, kinaipatay man ang kidneys. Okay, so salamat sa inyong mga naka-text. Naiuban din nag-text, di na ninyo maaptan. Kay oras na nato na maghuman na itong programa. Sa sunod, Wednesday na sad ta mag-live. Kani mga text ninyo ay lagabalaka kay tubago na ko ni next Wednesday. Kung kinsa man tong wala nakaano sa atong programa, na replay sa YouTube, mo ni si Dr. Kagape, Doktor sa Kahanginan.